Patay ang 40 anyos nga Public Information Officer sa Zamboanga del Sur LGU human gipusil sa iyang kainum sa usa ka beach resort sa maong probinsya. Laing 24 anyos nga babae ang samdan human gipusil sab sa maong sospek. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gideklara ng dead on arrival sa ospital ang 40 anyos nga biktima nga si Jezreel Gaspar Himang human gipusil-patay sa kaubanan niini sa function hall sa usa ka beach resort sa Purok Puting Balas, Barangay Ambulon, Vincenzo Sagun, Zamboanga del Sur, banda 11:50 Huwebes sa gabi. Ang biktima kinsa Public Information Officer sa Zamboanga del Sur LGU nakaangkon og 4 ka igo sa mga bala sa pusil sa lawas. Gawas niya padayon sab nagpatambal sa ospital ang laing 24 anyos nga babae nga anaa sa maong lugar human gilakip sab kini og pusil sa maong 29 anyos nga sospek nga taga Midsalip, Zamboanga del Sur. Hinuon naarestora ang maong sospek kinsa naabdan sa kapulisan nga anaa pa sa compound sa maong lugar sulod matud pa sa 5-minute response time. Di pa po siya nakaalis doon sa pinangyarihan ng insidente. Nandun pa po siya within the vicinity. Actually, ito yung effect ng ating simulation exercise na ginagawa dito sa region. Isa ito sa nagpapatunay na kaya nating ma-attain yung 5 minutes response time na sinet ng ating Chief PNP. Matud sa kapulisan, nag-inom ra matud pa ang napatayng biktima ug ang sospek. Hangtod nga nagkalalisay ug namusil ang sospek. So, nung medyo siguro nakainom na, nagtalo sila, sir. Tapos, sa middle ng pagtalo nila, yun nga, bumunot ng baril yung subject natin at binaril ng 4 na beses yung ating biktima. Ginaberipika pa sa PNP kung security escort sa biktima ang mong sospek. Lakip na sab ang relasyon sa mong laing babae nga napusilan. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Ginakuwaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang sospek lagip na ang kabanay sa mga biktima. Samtang nagpaabot og pahasubo ang Provincial Government of Zamboanga del Sur kalabot sa pagkamatay sa maong PIO nga nagpakita matud pa og dedikasyon sa trabaho. Nagpasalamat matud pa ang LGU sa kontribusyon sa biktima sa kalambuan sa LGU. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.